sulod sa baba sa tao ang magahugaw kaniya. Kung dili, ang mugula sa iyang baba. Kunya miduol kaniya ang mga tinunan o bilingon. Nasayod ka ba? Nga nagalakot ang mga Parisiyo sunod sa imong isulti. Si Jesus ito ba? Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga ako sa langit, pagaiton, pasagdi lang sila, kay sila mga giyang buta. Ug kung ang usa ka buta maoy mag-agat sa ilang sa laing buta, silang tuha mga ulog sa kanal. Si Pedro miingon, sultihi kami sa kaulugan ni ining kambingaya. Si Jesus miingon kanila, dili ba di usab kamo makasabot sama sa uban? Wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao mupadulong sa iyang tiyan o unya mukula sa iyang lawas? Apan ang mga butang nga mukula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga maoy makahugaw sa tao. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manghula ang mga daotang huna-huna nga maoy mag-aghat kaniya sa pagpatay, sa pagpanapaw, sa pagpangawat, sa pagpamata, ug sa pagbuhat ug ubang mga salawayong butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Apan ang butang nga makahugaw, apan ang pagkaon nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angay buhaton, dili makahugaw sa tao. Kauturan, ang ini ang santos ng Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus. Yung kay Hesus Kristo. Maliog sa